Good morning mga katribo. Niya na punta aron pag-share sa pulong sa Ginoo. Atong yampo nga ma-share na to eksakto aon sa kabuton sa Ginoo ayang pulong aron daghang makasabot no sa kamatuoran, dili lang sa haka-haka sa tao no ato ibasig yun sa balaang kasulatan. Ang topic na to karon mao ang Matthew chapter 7 verse 21. Nangingon diha nga daghan ang nagasangpit kanako Ginoo, Ginoo, apan dili sila makasud sa gingharian sa langit. Kay nagingon diha ang Bible kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa kong Amahan nga nasa langit. So kung atong basihan ang Matthew chapter 7 verse 21, nagisgot diha nga kabubuton iya jud sa Ginoo, dili gikan og tao mga katribo. Mao na diha mabasa na to diha sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. Naghisgot diha ang sulod diha sa Timothy ang isuwat ni Pablo. Nagingon diha nga ang tibuok kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, pamadlong, pagpanulid, pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mahingpit masinangkapan alang sa mayong buluhaton. Mao na ang tibuok kasulatan. Doon ako'y higala nga tagalayang sikta, vlogger na siya. Sagaran jud ang ilang ipanudlo history. Insert na gani nimo ang history. Dili na siya kabuton sa Ginoo. Kaya ang kabuton sa Ginoo, Bible. No? Mabasa na to sa 2 Timothy 3:16 to 17. Mao na nga insert nga nimo ang history. Ang history god, istorya na mga kaagi ba? Kaagi sa nang hitabo no sa mga karaang panahon. Pero dunay Dios na to agamahanan nga gisulatan ta, gihatagan tag Biblia aron mo itong basihan nga magkinabuhi ta nga haom sa kabuton. Mao na ang tinuod nga katudloanan mga katribo. Ang hinaot ko nga inyong nasabtan o God bless.